Hello mga batanon, ug welcome balik sa ating youth podcast. This is Kuya Jadis Mar, bringing you another heart-to-heart episode, part 3. Sa Paminawa, Imong Ginikanan series. Karon atong hisgutan ang usa ka butang nga usahay kalimtan nato. Walay perfect nga pamilya. Pero ang imong pamilya gihatag sa Ginoo. Dili tanang pamilya happy. Dili tanang ginikanan sweet. Naiuban nga pamilya nga mag-away, magkasinabot o magbulag. Pero bisan paana, walay usa nga pamilya nga aksidente lang nahitabo. Ang imong amahan, ang imong inahan, bisan sa ilang mga kapakyasan, ipili gihapon sila sa Ginoo para sa imong kinabuhi. Usahay, makapangutana ka. Nganong sila man akong ginikanan? Ang tubag ana, kay naa kay leksyon nga kinahanglan nimong makatunan pinaagi nila. Tanawa ang giingon sa Proverbs 1 verse 8 to 9. Listen, my son, to your father's instruction, and do not forsake your mother's teaching. They are a garland to grace your head and a chain to adorn your neck. Ang tambag sa ginikanan, bisan lisod, paminawon, maoy motabang sa imong karakter sa kinabuhi. Ug ingon sa Genesis chapter 50 verse 20, si Joseph miingon sa iyang mga igsuon nga nakapasakit niya. You intended to harm me, but God intended it for good. Bisan sakit ang imong naagian sa pamilya, ang Ginoo kabalo mubalhin sa imong kasakit ngadto sa purpose. Mga batanon, ayaw sigig tan-aw sa kakulang sa imong pamilya. Tanawa kung unsay gusto buhaton sa Ginoo pinaagi sa inyong pamilya. Kung imong ginikanan, why time nimo? Ikaw ang unang magpaduol. Kung mag-away sila, ikaw ang mahimong instrument sa kalinaw. Kay kung ikaw magpuyo nga puno sa gugma ug pasensya, makita nila si Kristo pinaagi nimo. Bisan pa imperfect imong pamilya, pwede gihapon mahimong blessing or blessed family kung si Jesus naa sa tunga ninyo. Remember this. Ang pamilya nga nagaampo magmalig-on. Ang pamilya nga magpasayloanay magmalinawon. Ug ang pamilya nga maminaw sa Ginoo magmalipayon bisan daghag problema. Basig karon, ibati nimo nga gikapoy na ka sa problema sa balay.
Pero ayaw kalimti. Ang imong pamilya dili kaaway. Gasa na gikan sa Ginoo. Kung imong buhion ang gugma ug pasaylo, mahimo kang suga sa imong panimalay. Let us pray. Lord, salamat sa among pamilya. Bisan dili sila perpekto, imo silang gihatag aron kami makat-on sa gugma. Pasensya ug galig-on. Tabangi kami nga makita ka bisan sa kalisod sa balay. Atagi kami og kasing-kasing nga puno sa pasaylo ug kalinaw. Jesus name, Amen. Mga batan-on, walay perfect nga pamilya. Pero pwede gihapon mamahimong godly family kung magsunod ka sa imong kaugalingon. Ikaw mahimong instrumento sa pag-ayo, sa pagpasaylo, ug sa pagbalik sa gugma sulod sa inyong balay. This is Kuya J. Dismar, reminding you, ang pamilya dili perpekto, pero ang kamot sa Ginoo mamahimong panalangin. See you next sa atong next series. Keep your heart humble, your spirit forgiving, and your life rooted in the Word of God. God bless us all.